Hi guys! Ako na po ni si Ruby Provinciana. Welcome to my vlog. Karon day guys, kanang sa baron April 14 day ron guys. Nay mag-evaluate karon sa akong garden. So mga pila ka adlaw bitaw guys, wala ko nakapag-vlog di mo na ko guys kay kanang na busy lagi ko guys kay mao tong gideklara nga lagi na kapasar ay na kadaog ko sa municipal level. So mo nang gi-improve na pud ako akong garden kay para na pud sa district level. So dili pud ko manguan nga ako'y makadaog guys kay sa tibok district jud diri guys daghang kayong nananom. So di pud ko maglaom gay og kuan man na win or lose lang. So pasalamat pud ko kay naara pud ko diri sa akong garden nagsige og kuan nya. Happy pud kay ko guys nga napud mi mga naani. So wala akong kuan hulaton na ko ron guys kay mga bot sila. So atong tan-awon guys ug unsay mga reaction nila. So guys ayan naka-ready na ning akong mga tanom guys. Gahulat na lang ko nila nga muabot ug unsay ilang reaction ani guys. Unsay reaction ani nilang akong mga gipanghimo. So mao ni guys akong garden. Nya mo to akong ikabisihan guys kay na ako gihimo nga gamay nga kuan pispan. So oy inday na ako gamay nga gihimong pispan guys. Mao ni akong gikaabalahan diha sa mga pila ka adlaw. So mao ni guys akong gihimo gamay nga pispan niya nay akong kuan nga mga litos nay kangkong napug kuy repulyo guys akong gitrayo usay manani. So mo ni siya guys napug kuy si tawagan niya nga litos mo pud na siya nga kulay pula. Napug kuy mga pitsay guys. So gahulat ko nga moabot sila. Kani mo ni siya guys, mga taga kani siya Opisina ni so mga taga agriculturist ni sila guys. Kay district level naman ni. So mo ni kuan sa Oslo, Mamilbi. So mani siya guys. So kana siya guys. Kuan na sa ni Tata Salvador guys na nakasasanina na siya. Gusto ko himsog ka. Oh, gusto ko himsog ka. Sa himsog So ba mani ilang Please subscribe and hit the notification bell. Ruby Provinciana. Thank you sir. So mani sila mga buutan kayo ni sila pero second time na ni sila na meet na ako guys kay malagi ako sa una ako po yung ay second round na. So salamat kayo ninyo kaysa inyong i-shout out kay shout out mo. Mag-shout out. Ay kasi shout out. shout out ko sa tanang subscribers na ako sa TikTok na akong account nga Tats 1974 ug sa tanan akong subscribers ako ang vlog nga secret. Ano sa secret? So wala sila guys. I-search kayo ng secret, makita na dito. Oh, makitaan gyapon. Sige. So sige, salamat kayo ninyo. Salamat. Minsan mo ko sa akong TikTok. Hi, salamat ninyo. Why sa pa yan? Congrats. Ninyo, mao to sila guys. Salamat ninyo. Amping mo sa inyong Biyahe. biyahe. So salamat ninyo. Sige, bye-bye. Pili ba na ako Mga gwapa o kuan sila guys. ano picture sa iyang vlogging kana fights good. So thank you ninyo. Kumana ang akong evaluation guys. Mao ni ilang gipang tan-aw. So na-amaze din sila guys kay mao lagi na daghan ko og na ani. So mao ni sila guys sa akong garden. So bag-o na pud ni ang mga kuan ako guys. So mao ni guys taga mong isda didto. Isda oh. Nagtago taon sa guys sa ilawom. To So mo ni akong gikaabalahan mga tulo ka adlaw ra jud ni akong gihimo guys. Mao ni siya.
So mao ni akong gamay nga pispan. Slabo ko'y litos. Dugay gali sila kuan. Guys, tuwa na sila ng lakaw na. Kanang mga to sila ang nag-imbalwit. So, mga joker kayo sila guys. So wala po ko kay bawo guys. So baka kuan ba na yung akong garden. Yeah, salamat di ay sa mga nananaw sa akong vlog. Ug salamat sa mga nag-imbalwit. Wala ko ka kuan dun sa ilang mga nila. Salamat ninyo. Sir, ma'am. Yeah, salamat din sa tanang mga nananaw sa akong vlog. Wala di ko makapag-vlog mga pila ka adlaw kay mao lagi to guys na busy ko sa akong garden. So salamat ninyong tanan ug amping mong tanan.